Anyang aki din. Sa dino ka di manan ti papanam duro lakay. Siguro adda manin mapan mo pakipunsyonan anya. Gusto ka, Mila Bakait. Itang amin ti kasarte anak ni Tata Punso, di tadaya. Iso ti papanan may gani pari magnoy ta. Ado ka no kay tisagana da. Ay, anya kalakit din ay lakay. Yeah. Day talatan pakipang panganam ti ammom asapulan. Ah, Kasta ka dilatan ti aramid mo. Imbes at tulungan nak nga aglako itinatang, tapno adda pagbiag tayo. Ngam saan mait? Gaputa day talatan buksit mo ti ammom nga isapol. ni bakit mo? Anyan lagi din na yato sawak. Tulungan kanto, into nawan papanan may gani pari magno. Sige, inakon bakit? Aguro uray ni pari magno di tarwar. Di kagdanag ka rin. Mangyawid akto iti sidaan tayo into malam. Ay, di ka manin mangibaba induro. Ha? Makipangan ka lang arudan? Mangyawid ka pa'y? Ha? Nagmaditi ka sa tangaramid mo. Agasam ngay day taka ng pare durang. Pinunumot ni tikas taon ay taplatam. Arig na kay aglupyasan. Gusto ka, pare. Nyalaki din na yan. Di ka lang nagtagtaga rin. Mantakit din. Intun maibos ko, inak pa'y mangala. Aghiritak pa. Anya, ay anya laki din na kinarawa day ta. Ala, manganta nga rin pare. Kalpasan na, agawit tan. Siyak, ti mababaing. Pwede tikas tangar, aramidan pare. Nyalaki din di kumpare ka. Ngalalala, mga tagarutan. Inak pa'y mangala intun malpas ko, tigaan ka lang. Kurang pa na ito pare magdaw. Ala, makammo ka pare. Basta inton malpasa ka mangan, agawit aktaw. Makammo ka, no kaya mo pwede mabati dito. Well, pare. Awan parikot nga oray mabadak dito eh. Basta inakto pa'y mangala iti kanak intun maramdama. Mangisupot akto matan iti si dami iti balay no kaskasano. Alam dagito mera anak ka. Inka pelay karga jeref. Ipabudot tulangan ni nanang mo intun sumangpit sakbaya si datayo. Nagadumat ng dagito'y akar ni tata. Nangalaan yung ay kadagito'y. Sa dino pa'y kumangay. Inyawit ko tagita nagkapwede punsyonan anak ka. Anya kayo matan tata. Makipangan kayo lang arudan. Nga mangyawid kayo pa'y laang. Nakababain. Inya kalakid din ay anak ka. Ni. Ada itong san ni nanang mo. Simbang pwede na nagkapwede palengkay. Ingkaya balang, tamang tayo kitain. Naimas ti si datayaw. Anya? Apa di mo mutila garawan ang nagita makan bakay? Nalpas kami anangan kini mayrang anak ta. Idin to si ka. Buy-buya matlatag nagita makan. Mangan ka na. Ay na, jak kayat dagita amakan duro. Iso ano kayat mo? Sida umlat ta amin nun dagita. Anya laki din na ito asawa. Alala, no di mo kayat di mangan. Panawan na nga rodan dito kusina. Ibusag amin dagita makan. Gaputa, sayang man. Rawot ka talaga. Yeah. Inton ko nag-high blood kan. Puro tabtabati kayat mo. Ay, sana mapasamak na ito kanyak bakay. Awan na ito high blood kanyak. Kit no nagsalon ata ka tao. Awan to, pa sa bali amarikrik nakitibakik. No diti panagbisin ko no awan punsyonan apakidar ayak niya kiti. Anya? Ay, makamu ka nga rodan. Talaga adi mo kayat ti pabagbagaan. Natangken at talaga ti ulong. Dinakto nga rod pagpabasulan no makaala ka iti sakit mo. Gapo iti nalabos a kinarawot mo. Kaditi ko na yung ibagayo kanyak nanang. Mala, ibagayon, dapin na patiga pa panakita.
Sa dinaw ti kunam apapanam. Apay, mapan kakadimanan makiponsyon. Gusto kayo, nanang. Iso nga ibaga yun. Manyati kaya't yung nga ibaga tapno sa anak amauti, ije punsyonan. Ang mga maibusanak iti makan. Pangaasim kumamot anak ko. Agbaliw ka kuman. Ha? Amom ka de. Asikan ti pagsasaritaan dagiti tattao dito lugar tayo. Gapaw iti kasta nga aramid mo. Anya kayo lagi, di na yan, nanang. Baybayan nyo lagi tatatao. Mapanlamod makibonsyon, ano kaya da? Asaan ka da siyak ni pagsasaritaan da? Just Ay, talaga natangkan ti ulong. Day talatan kinarawot mo ti birbirok mo. Di mo pa'y matulungan ti asawa mo iti trabaho na. kaya tulong at tulad ta ka din, nanang. Basta di yun pakasikuran nagiti magmagigyaw. Awan bibiyang lagi tatatao kanyak. Saan nga isuda ti magpakpakan kanyak? Oh. Maka mo kamanlagan. Makakasarsarita. Pasig abaribar ti panagsungsungbat mo. Paray, nasaya ata nakita ka dito yung paraangan niya. At ako man napatig adamagakin ka. Anya ka di tayo paray. Sila napatig ngagpaiso Ako ha paray, nadamag ko ka. Nagpaskin ka nun ni tatalando yung tunbiga. Pudno ka Ay, uwan paray. Apay, kaya't mo ka dito sumurot ka nga. Uwan, apare. Makandaytan ko naman. Anya lagi din pare Dorong. Basta pakiponsyonan, saan ka nga pa uday? Uwan, apare. Karnidaytan ko naman. Anya laki, ide. Sige nga rod paray. Dagasin naktulatan niya bala yung bigat. Agkuyog tantaw na mapaniti ayan datatalan daw. Uwan pare, namnamaam asa anak amala daw nga umay. Tapno saan ta maibusan. Sayang ti karne. Sa dino ka di man ang tinapanan ni tatang nanang. Nakita ko mat itay anak kasukat. Ay katnapan man nagsapulan ay iti pakipunsyonan na anak ko. Amo matanday diyang amam. Kasla saan amang mangan iti kasdiyang aramidan na. Anya lakit din ayan ni tatang. Di la maumuma iti karni. Day talatan ti sapsapulan na. Anya nga rod ngay anak ko. Kasdiyay mati kayat ng aramidan. Mala, di mulatan pa kasikuran ti amam. Ingkakat agripaso. Gaputa dandanin ti examyo. Mayra anak ko. Baybay amon ti amam. Agbalbaliw tulatan no kayat na ti agbalbaliw. Wen ananang nakababain lang amin ti kasjay nga aramid na. Mababainak pa yan ije pagadalan. Gaputa pa saray agdamag dagiti ka klasik kanyak. May papan iti kasjay nga aramid ni tata. Ala, bay aman ako. Kasaritak tumanin jay amam. Barang agbaliwon. Nagado ti makan pare magnaw. Ipapas na ti mangan. Talaga nagimas dagiti ng sagana dapat ay. Ha, nabayagan na dyan nakasita ka dagiti kastom. Di mo na ya pare. Si kalatan di kitain na kita tattao. Di ka mo ngaminan malmal pa sa mangan. Itay ka pailangan sumanubli di ayan timakan. Awan bibiyang ko ka dagiti tattao. Mangandamot ngamin ano kayat da. Anya lagi din pare. Inka pa'y mga alay ti kanan. Ado pa'y ti makan. Umay kaki din pare. Agawid tan. Nabsuga ka. Mabitla ang naroon pare si kakamit. Inak pa'y mangisupot. Iti si dami di pare. Uray nak dito ya. Anya. Talaga ka de, nga awan babain mo, duro anak ko. Anya ka di malinday tangay bagbagayo na anang. Awan mo dakis wano madingay naramit ka. Kasano ko maakunayo ang mga ibabainak ngay? Sa anak mo't alapan nagtakaw, nag-hold up no pimatay dita. Yeah. Nagadon ti imbagam. Gamsaan ka di anak ka babain, akanayon latan, nga ijay punsyonan ti ayan mo. Sapay nagrawat kamot ngarod amangan. Sapay ugalim mo ti mangisupot. Makipangan ka lang ngarudan.
Nga mangyawid ka pa lang. Basta punsyonan, si kanti turong ti matang dagiti tattao. Apay, saan ka de amang ibabaing ti kasta? Unay kayo laki din na yan, anak. Basta awan malingar aramidag. Iso adita kung pakasikuran pa. Baybayan nyo, agsaw sa ulat na nagita at tao, kayat na nga ibaga, kayat na nga ibaga. Gam nagalas ti kasta pakasarsarita am anak ko. Agbaliw kan. Sarde nga amon ti mapmapan akanayon kadagiti punsyonan. Tulungam kit din ati asawam nga aglako iti natang iji palengke. Uwin ka din, anang. Tulungak to indon awanin punsyonan na pakipanganak. Anya, hindi. Aniya. At ti kapinanang, agkapi tayo pa Apay, awan ka di manan ti asawa. Awan nanang, kas iti sigod Napan manen nakipangan ijay punsyonan. Tikit dilaing nang agsapul iti pasken. Ay, talaga nga awan deng-denggen na. Inton kwan, pakaisagmakan na lang araw, ti kasjay nga aramiden na. Day tamat nga rod ti pagamkak na hanang, ang mga numakaala iti sakit na adi na oras, gapo iti kinalaing na nga agsida iti karne. Ala, bay am anak ko, kasaritak tumadan ti asawam. Made, tinalabas apan panangan iti karne. Sa di naman ti papanam lakay, mapan kakadimanin makipunsyon. Ay na. Mapalakpakan ka. Nga puta naglaing ka anang pugto may labagay. Wain, inak manin makipunsyon di tadaya. Ay na, makapasikur ka lalaki. Day talatan ti ammom nga aramidan. Tilatan mapan makipangpangan ti ammom. Mangibabain ka launa yun. Di ka ka din agong ungit bakay. Alisto ka abo makit no kasta. Sige, sige. Hinako. Ang mga numaladawak iti papalak. Mga lakangarudan iti badom. Agyan kanton iti mapan mo pakipunsyonan. Mangkapasuron ti kastang aramid mo. Mila bakay. Pang-ase. Agreeing ka man. Apay ay duro. Ay, disturbo ka mag-itipan na to. Bakay, tulungan na. Nagsakit doon na hindi tiyan ko. Ay, diyan ako na maitorahid. Anya ka din ti mapaspasama kan kalakay. Ay, mabiit lang. Riingag ti anak ta. Itaray da kalangan iti ospital. Sige man nga rin bakit tarasa. Talaga diyan ako na maitorahid. Nakaroon sa sakit tiyan ko. Mangan kanduro. Naimbaglakit din at pinarwarda ka mo adagos ija ospital. Huwag nga rin bakit. Mga pagay. Natengmot dagita nakaidasar nga ipasidam kanya bakit. Awan ka di ti karne. Mangan kakit din. Awan ti karne. Impakan min iti aso ti inyawid mo a karne. Gaputa na banglegs. Iso day ti makagapo no ape ang nagsakit ti tiyan mo. Na food poisoning ka, gapo ka dagijay amakan. Anya. Ay, sayang pa'y dagijay bakit. Sa pinagado. Ay, yung ngawin mo na bangles gayam dagijay bakit. Di mon sayangan dagijay akarne, Doro. Pag nakmam kumantikas di na pasamakan ka. Rawot ka ngamin unay, kaslasaan ka amang mangan. Nala, huston bakit. Bayan. Talaga jak kaya tayo hindi mo pan makipunsyon. Jak kaya tayo na maulit. Kasi siya na pasama kanya. Pare, naimbag man na nakapasyar ka. Paray, kumusta tarik na mo ngay? Napakaruan ka maggamit ti daya panagsakit ti tiyan mo. Ta food poisoning ti makagapaw. No apay nagsakit ti tiyan mo paray. Huwag nga rin pare. Nakababay na dyan na pasama kanyak. Sa pala ko paray, taag nakam kan.
pagpampanunutam kumantikas dyan na pasamak ka. Uwan pare magnaw. Jaktong kaya ti mapalmakipon siya. Agsakit tumarin di tiyan ko. Oh, mundya ako pare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Anyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Awan manan ti danom talakay. Kasano nga awan bakit? Awan mo ti agtentad iti gripaw. Tinod na lang matitag sapa. Iyak nga rodam mo. Ang mga noada ng kuti dita. Ay, kasano pa yun data? Sapay na urnong tilalabaan. Iwag nga road. Yeah. Dasilso nga ta. Ang mga noada danom da. Dahita tijak kamaw. Ipadas mo man ti mapan makasalita. Sikalat tanda, lakay. Makisakdo ka mo ilangan. Tapno ada pagluto ken paginaw ka. Erwar mo nga ro din titimba. Mapanakin ton madamdama bakit? Selso na kaong. Adda ka kaday. Sobrang kayo lang, tata. Nakalukat tigay. Ituro nyo lang. Ano tayo masapol yung tata? Adda ka dito, danom mo na kaong. Mabalinti makisak daw. Adda tata. Abay, awan malinti danom niya. Awan nga raw. Adda mo tayo ang sapa. Yung jakamaw. Ang mga nood naman ng tinakote, tiling niya, tidanom me. Agpatulong kayo kini Kapitan Tata. Ang mga no matulungan na kayo. Naparpartak ti aksyon, nagdalan ti reklamo kang kuwana. Ibagak to, kinanam arosaryo. Tata, agkapitay pa ya. Sa kanto agsakto, inton madamdama. Saanin na kong. Kasapulan ni nanam ti danom tagluto iti pangrabyan me. Nasapa pa'y tata. Agkapita yung kiti. At tuwing ti danong bakay. Pinagsakdo ka lang ng nakabaybayag ka mo lakay. Pasensya kan. Pinagkapinak namin ni Silsaw. Mala, butuyin tatimba ta ginawa kon. Ay, gaya. Iko na ni Silso kit may mayat no agdalan ti reklamo king Kapitan. Anyat kayat mo asawan. Agpatulong ta king kuana. Ibagata nga awan ti dalong agtidtid iti gripaw. Naparpartak ka no ti aksyon no agdalan kin Kapitan kag. Mapan ka nga raw diti ayan ni Kapitan. Sigalatan bakit? Naimbagkin ka ta na irwam ka makisarita iti sa bali at tao. Ada di masapol mo, Auntie Rosario. Dumawat kami man iti tulong mo, Kapitan. Awan man ti danom asumang pati jay balay. Kahit, Ang patulong kami kumakada kayo. Tapno dagos amaksyonan ti parikot may. Nakapsot kami mga minan kanila ka ikaw. Di nakabailan ti inal daw ngagsak daw. sige. Kita agno niya ti maramida. Agyaman naklaunay, Kapitan. Amangan ko nakno, ada tinako ti aling niya ti danom may. Di mi magkayat apakibyangan ta amangan no karkaro ama pirday. Sige. Tumulong akto. Bagaan kay tulatan o kasano. Anusan nyo ti aguray Pagyaman naklaunay, Kapitan. Musta ngay bakit? Nakasaritam ka din ni Kapitan. Wan lakay. Kahit
Anya nga itimbaga na kang ka. Kitaan na kanuno niya ti maaramidan na. Nimbaglagan. Hanusan tanguray. Barang tarimaanin dadagos dagiti masiknan. Ay uwan lakay. Sapay lako mata-mata rimad adagos. Tapno di ka marigatan nga agsak daw. Unarag. Papanak ba na yun? Iti anda sila sa. Naibos mo natin sinakdo adanom itay bigat. Sige. Sakto mo ti agluto ken aginaw inton madamdama. Makisakdo ako malain sila sa barak. Sige lang, tata. Naimbaglagan ka, daka pakisaksak-duan may. Imbagayo kadigan kapitan ti parikot yo, tata? Wag, napaninanam rosaryo itay. Anyang ti imbaga ni kapitan? Kitain na kanaw, no anya ti maaramilan na. Sabi na ko nga, tamaksyo na nadagos. Uy nga ron balak. Taplusan kami kumamot at kaasing agbagbagkat itinadagsang. Dahil nga ron tata, sapay bakit kinalakay kayon? Ayon nga, no kahit nina na rosaryo taglaba, kumailang dito'y balay. Tapno tilangan murang nyo, ibagkatan na. Saanin ama banog, ngagsak daw. Ay, kasano pa yun day talakay. Makabula din di napalabas sipod nag-report akin ni kapitan. Ngam awan latamot ti aksyon da. Dahil tangaron bakit? Lukas tama sabat ko ni kapitan. Awam mo ti ibagana. Oray siya. Namin, ano mo tinanasabat ko ni Kapitan dito dala? Ang mga nalipatan na bitay. Wen nga raw. No datala ang tinagreklamaw. Amang no nalipatan na ngagpaisaw. Bakit? I-update mo to man, no saan ka abise? Sila nakababain mo ti agsubli-subli ya barangay hall. Abangan no maumamutin ni kapitan iti panagrup-rupak. Asa man ta makabulan, tata itong. Dayta nga lang, makabulan yung tinapalabas. Nga mawamutaksyon ni Kapitan. Apay nga eh. Sana mabalinti ka sa... Ninanam ano sa riyaw. Mabain mo tan, nagsubli-subli yung barangay haul baraw. Sakto man ti makisarita kan Kapitan. Wan man na kang tulungan na kami man kinanam. Wan tata, saan mo mabalin na baliwala ni Kapitan ti reklamo yo? Kasarita na kumamot na, dagiti masiknat. Abagan ko namin daw nalipatan niya. Saan mo't lang mabalin na malipatan na, tata? Sige, sakto ti mapan iti opisina na. Normal pastor aramidak. Kasi kayo kanana Rosario, agsakdo-sakdo. Iparikot yo, madam. Awan mo din tiyagtudtud adanam iti gripo may kapitan. Nay, gaano pa? Itay agsapa laang. Amang ano na nakuti itilin niya ti danom yo. Wan nga ron, marigatan kami paikit di taawanan ti pagdegos kan pagluto may. O ala, kasaritak to nagiti maseknan tapno maaksyonan na dagos, madam. Wan man kapitan, agyaman ak unay. O, nyaman na, madam. Gapukan sabi tita barangay hall manang wena. Wan, iso nga agpay so tinaggapak. At nakatini Kapitan ni Tamana? Damat, nakasaritak itay taawan mo ti danom iti gripo may. Kaano ba? Itay agsapa lang. Agpada kayo kadatatay ito. Hindi pa napalabas sa bulan na parikot dati danom na. Agasam man ta makabulan. Saan daan nag-report kin ni Kapitan tap na maaksyonan ko ma?
Nag-report mat ni Nana Rosario. Ngamnya ka mo man. No apay nga ginggay ta. Kat awan ta aksyon na giti masaknan. Kapitan, adaman ti ireklamo. Anya deta? Hindi pa'y napalaba sa bulan nga awan ti danom datata itong kay Nana Rosario. Makabulan mo't pimanan nga guru uray dahi ti aksyon. Ay, well, managip ka. Nag-report ni Auntie Rosario kanya kiday. Apay nga ron nga ginggay ta. Kahit awan ti aksyon, Kapitan. Kasaritak tao na kiti masaknan. Awan mo ti update da. Uwan man, Kapitan. Tanay, kaasay yala kay bakit nga agpagkabagkat itinadagsan. Tapno lang adda mausar da piman adanaw. Da kayo kumati makisarita kadag iti masaknan. Tapno naparpartak ti aksyon da, Kapitan. Kumusta ngay manang wena? Ada ka din ti danom yaw? Adamat tan. Ha? Kaano ba? Idi kalman laang. Na, nagpartak ta aksyon ni Kapitan eh. Datata itong ngay. Nagapuag iti ayanday tay. Kat awan ka numot nga ginggay ta. Ni, apay ngay. Numaminsan na talaga ni Kapitan. Adda ti pagpaboran na. I-update mo to man ading ko. Amang ano dagiti masaknan ti saan ang mga aramid iti responsibilidad da. Iso ani Kapitan tinasidgak. Takunak na parparta. Ngam kas tamad gaya. Kas lapilpilyan na ba't titultuluan na. Kapitan, naimbangal daw yaw. Adda akmanan. Anya manan ti umay mo ibaga si Kaselso. Apay ngay akas jay Kapitan. Tanya, Adda ti danom da manang wena. Ngam da tata itong. Aging gaita. Awan na tamay. Kano yung aksyonan nyo ti parikot da. Nabayag pima na yung ngagdaw-dawat da iti tulong kata kayo. ay, makaure kayo ah. Aging ga kano yung aguray da, Kapitan. No di da makauray. Ibagam tay sudalangan ti mang tarimaan iti linyat danom da. Nubak nang adda-dagos ta aksyon nyo. Gamno simple abo marangay. Nagbayag. Anya laki din, Kapitan. Sino ka amang ibagay ti kasta kanyak, ha? No nalaing ka, sika ti mapan mang tarimaan iti linyada. Adan samat ka apa, Maselso. Ni Kapitan, manang alma. Apay, anya tinaramid ti asawak. Favoritism at gayamin. Favoritism? Wen, iti pa napalawa sa bulan ti reklamo da tata itong. Ngam aging gaita, di na pa inaksyonan. E di ni manang wen abak nang tinagpatulong. Aum pa'y may sangal daw. Nasulbar adagos ti parikot da iti danom. Anya? Ne, jak amo ti may papaniti day tabanag ah. Dahita ti pudno manang alma. Diyak man ammo itang sawam. Ay, pumat day dya ataw. Sana nasaya at day ta nga da paboran na. Wen nga rod manang. Alam, di ka madanagan. Kasaritak to ti asawak inton malam. Sika ah, Di nak-stressa yun. Tagburburak pa lang tindarak iti da dya, Selso. wala, ta favoritism kamat piman. Asino ti saan nga agreklamo no kastalaang? Favoritism. Apay, anya man ang tinaramid ko. No bak nang ti agreklamo, ada-adagos ti aksyon mo. Ngam no simple abo marangay, pagurayam pa itinabayag. Agure ka. Nagpulong samot kin ka na dya, Selso. Saan anasaya ti kasta nga aramid mo ah?
Nalipatak nga ro, ti reklamo da tata itong. Saan ang mabalinti kasta? Alawanin. Aksyon ako ninton bigat. Kasaritak tumanon, dagiti masaknan. Anya lakit dinaya. Rumbang laang No adda dumawat iti tulong. Isapasap mo. Di mo ibasar iti kinabaknang da. Wanin, basol kon. Aksyon dayta Mapanak to iti ayanda na Rosario. Sigurado nga ipatarimaan mo ti linya ti danumda. Mapan ka din iti ayanda tata itong kanana Rosario? Wain bakit? Kasta aksyon adagos. Di mo urayan ang makangag kapaylaan. Wanin. Maala, agrubwat kan. Sigurado am nga dati danumda tata itong inton malam. Iso nga ro na mapan ko kitain, tapno amok ti ibagak ka na iti masaknan. Ibagam, tatarimaanan matla adagos no adda nadadael. Nabayag mat gaya man pimanday ta reklamo. Ngam no apay nga italaeng nga inaksjonam. Ada akon bakay. Sa dinutain mo. Adak, dito'y kusina lakay. Tay. Ita magaya man ti danum tabakay. Wan, kasangsangput na laang. Kalpasan tinasurok ang makabulan na panagururay ta. Naaksyonan mo't lang ti parekot ta. Naimbaglaangan na, tanapan nagreklamo ni Silso. Uy nga raw. Usaan siguro anapan. Aging gaita. Awan latta danum ta. Pagyamanan ta, gamin, ada dagiti kaaru, bata ada ayat at umultulong kadata. Naimbagal daw mo, Kapitan. Kastamat ka na kayo, ante. Agyaman tada aksyonan mo't laang ti parikot may nga gasawa. Ada mo laang ang danumay. Awan na nyaman na, ante. Pasensya kayo noon nabayagan. Huwag nga raw. Pinaguray na kami pa itinasurok ka makabulan. Dahil tatibindot ko. Dakkel tinagkurangak kas kapitan. Tinapatag kitsan ko man ama ulit, Kapitan. Maday ti favoritism ako nada. Saan na agunget ni bakit ka? No, andamanan madamag na, antay. Asino, jay kinasaritam di tadalan itay? Yan tirsoryo, bakit? Anya timbaga na. Nagyaman, ta, adda kanun danumda. Makitam da ita. Nalakamat gayam amasulbar ti parikot da. No apay matpima na pinaguray mo pa'y laang iday tinabayag. Well, bindot ko na jay, bakit? Amomon ti aramidam inton sumaruno. Uwan, bakit? Kasta no may papan iti kakasta reklamo, aksjonam ko maamin. Di mo pilpilian titulungam. Tabak nang man kansaan, agpapada tayo ng agkasapulan. Uwan, bakit? Kasta ti aramidag. Tapno awan mangag ko ana sa sakit a balikas. Kan tapno di da ibaga apilpilyak ti turtulungak. Anya laki, Daid. Kas may nga opisyal, di mo pilpilyan titulungam, bak nang man kun saan. Amin na parikot da, ket ingka kuma aksyonan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kabay, itingkay, panang tarabay.
Anya laki din! Uncle Bansyong, naragsak kayo ka raw. Tanabalaw ni Nana Lorena. Na, tagkatawa kayo din ni Uncle. Apay ko man nabalo ni Nana Lorena. Sa anak ba't kide, naragsak. Gaputa na tayong di asawa na. Naragsak basit. Gaputa, maipalapal kaunti pa nagayat ko kayong kuana. Ay na Uncle, kasla milagro laeng nga mapasamak na ita. Kanya! Wan Uncle, kasano nga da mga yatking ka? Kat ilaklakay mo ti manok laeng ti paprosa Uncle. Ay na, day takit di tipang kitaan daan na pudnuak nga gayat. Kita man dagiti tarakin ko ang manok with tender love and care ko naman. Ay na. Ala, wanan Uncle. Auntie Lorena, umay nakakano pa siya rin niyang kalbansyong. Anya, Wen auntie, gaputa agayat kanukan ka. ay unay kan Eva. Awan pa'y ti makabulan ang napalabas sipod pimusay ni uncle mo. Day takit din ti bagbagam. Ay na, pasensya kayo na auntie. Day tamat ngamin ti mangmangag ko at chismis. Ay na, di mon ikaskaso day ta nangag mo. Chismis laang day ta. Ang kasanunupod no nga agayat kan ka auntie. Kas itinako na, makabulan laang tinapalabas sipod pimusay ni ulitag mo. Kaya't nasawan, awan ti panawon ko para iti baro nga ayat. Gaputan nila ang uncle mo ti ay ayat. Ikaw, tulungan nakman iti parikot ka. Apay, anya launa iti parikot mo, tataban siya. Agayatak nga ron kini Lorena. Ngumjak amaw no kasano nga arbag. Ay na, si Kamot, tataban siya. Awan pa'y ti makatawan, sipod pimusay day asawa na. Day takit din ti pagbagam. Kahit anya nga ron ti mabaling ka, no agayatak at talaga kinkwana. Tataban siya. Ang mga no panunutan na agungundawayam ti pan nakabalo na. Urayon pa'y nga aglabas ti mano atawan sakbay nga agaram. Agasam man na tatawan. Mabayag aray ta. Ang mga noon na andakaon. San aya mabalin ti makadumingaw. Sa bagay, no talaga di mo mailamang ti panagayat mo kankwana. Sige, ipalapal mo nga rodan, tataban siya. Bareng maisalat. Uncle Bansyong, asidagtan, ay balay daan ti Lorena. Troy, kanakan. Nay, apaya kasta ti Jaryo, Uncle. Troy, agnerbiyosak matag. Kaslajak gaya maitorid asang Wen Lorena. Uncle, Agsubli talangin si Troy. Baliwan taman ang tumay. anya? Wen Troy, agnerbiyosak ka talaga. Kaslajak makasao, indon kasangok ni Lorena. Unay ka na, Uncle. Sinangsang atta, ti mano abantay. Pinagbagka na kiti nakadagdag sen abagas kun kamutay. Ako nam nga isagot mo kanyan ti Lorena. Ngumita, agsubli talaga yam. Ano sa munak anakan, mabainak gayam kini Lorena. Ay, agtigir-gira ka nga po itinervyos ka. Ang mga no, maisbuak di ti brep kan pantalong ka. Ay, karo anak kababain kan kuara. Anya, Uncle Bansyong. Di yung ibagang ay subli tamanan da ito awit ka. Ay, kit ano sa munak anakan. Sana balay, tanapin sa pailang niya tatumang mo. Ka, no ibati ka dito, sayang lang. Anya, iba ti talaang dito, Uncle. Bareng nanti Lorena tumulaan ti makaala. Kasanon mo sa bali ka anakan. Sayang, ay lala. Anong sa mo na baggatan? Sa nabalay. Agatan akto iti may sa atubay tao. Isuntok titangdan mo. Anya? Ne, naangir siguro dahil talot-lutuan mapansit, Troy. Ngam, di mo matan ikiwar. Rikaw, Abay,
Kasla na unagbatan ti pampanunutom kami. Ay, pampanunutan nga ron ni Uncle Bansyong, pare Ricaw. Ha? Apa ni Uncle Bansyong? Kaslamang loko nga ron. Kinadwak edi na minsan nga daw. Tako na nga ipudnunan ti marikrik na kanyan ti Lorena. Ngamidadda kami ni paraangan dan ti Lorena. Nagbabawi kini. Anya? Saan na timuloy? Saan nga raw, pare Ricaw? No kaano pa yan nakasangpag kamain? Saan to nagbabawi? Binannog nakla nga nagbagbagkat iti pasarabo na kumakanyan ti Lorena. Yan. Kunak ngamin asaan nagdardarasudos ama panija. Anya nga tinapasamak. Nagbambanog ka lang asimangsang at ija balay da Lorena. Yak mo man iti dayjay nga Uncle Bansyong. Kasla ubing no kumaraw. Ay kat, ano sa mo na troy tangkel mo. Ngam, naya, di mo tultuladan. Ay na, awan ti plano amang idol king kuana, paray. Kat no palpalaran no daduma, makapasar. Anya laki day. Eva, manglukatak iti pakana. Kat si kanto ti katulunga. Talaga, auntie? Wen, isupay man apaka kumikumak tani. Masiksikuranak nga agigyan laang dito'y balay. Ay, wan, auntie. Ngam, amang ano mabangkrap. Amang ano dagiti kakaan na kammat lang ti mapanmangan kat puro utang. Ay unay kan Eva, saan pa'y anang rugrugi? Day tabang krapkit din ti bagbagam. Ah? Pasensya kayo na, auntie. Ngam amumatan ti ugali dagiti kakaan na kamadaduma. Ija balay mo ti pangananda. Ay, jakam mo kadagijay akakasinsin mo. Restaurant samot ti panagkitkita da iti balay ko. Ay na, naingimasmat nga minakanayon ti si daan yu, ante. Iso kay kayat na. Ti kulamkit de, sadot dalaang dagijay nga agluto. Day talamangan ti amuda nga aramiden. Anya lakit din aya. Tatabansyong, di ka ngamin agbarbartek atap no magustuhan na ka ni Nana Lorena. Mapukpukawan akmit tayo ni tinamnamari ko. Amangan no di nakayat ni Lorena. Di mo pa inararam. Negatibo at dagos ti bang panunuta mo, Tatabansyong. Mabainak ngamin nga agaram. Ay na, tarakyam ngamin Tatabansyong. Awan, ano agpatay-patay ka? Adong ti makaunakin ka. Nang runa itantadan negosyo na apakanan. Kastaya. Wain, kit saan na maliklikan nga adan to dagiti lalaki a customer na. Kit agaamudan to. Sapay napintas pa lang ni Lorena, Tatabansyong. Ha? Ang mga nuwatan to makasirpat kinkwanay dyan. Ang mga nuwadan mang kuldi-kuldik, iti sikat na, Tatabansyong. Ah, unay kan Rico. Masaksakitan na kingarod ka na kita ngay bagbagam. Ay na, agkunay ka ngaminin, Tatabansyong. Saan lang apursaw? Inton maulanda ka manay, kundi sa noong kanto manay nakasla, nagpatinggan ti amin na banag iti biyag mo. Anyan laki din aya. Inturturid kon ti imay Lorena. Gaputa, jakon maitured nga ilimad ti panagayat ko. Anya? Wen Lorena, patsyam dagiti ibagbagak. Ay nabansyong, si aasawa, kan addaan akon iti anak. Agbiro kalatan iti balasa. Sa nabali ata, balo kamot Lorena. Nawaya ka nga agayat manan. Anya? Wen Lorena, agayata ka talaga kin ka. Ay napasensya kan bansyong. Ay ayatak day ti asawa. Katawanan ti plano kung agayat manan. Ngam natay matan day di asawam. Anya pa lang ti manglapod kang kangay nga agayat. Isu asong batan nakit din, tapno agasawatan. Anya? Wen Lorena, sumbatan na kon. Saan ka ngagbabawi ti danak? Kun,
nakasaganak amang ikasarken ka. Ado, dagiti taraken ko adingwan. Di ore man, mamindua nga agkasar. Ha? Ay na, Bansyong, uray tarakan mo amin adingwan, awan bibiyang ko. Kano agayatak man, saan na si ka? Agpili ak, itilimpyo ang lalaki. Limpyo ak mo ti Lorena. Dua mo dagiti matak. Dua ti abot dagiti agong ko. May sa tingiwat ko kan dua dagiti lapayag ko niya. Saan atin na impisikalan ti kayat ko asawan? Ah, Tigalad mo, ti dakdaka mata. Saan akasken ka nga inuubing ti panunot na? anya. Ngay, agmurmuryot kayo manay, Uncle Bansyang. Ha? Kunamlan no asino day siya Lorena. Uncle, Kunamlan no nakapimpintas. kunam idi, isaw, ti kapintasan na babae, para king ka. Ita, kasta manay, dagiti sa uyaw, Uncle. Ah, Ay na, Uncle, di ka mauawatan. Ay, ayatem ka di talaga ni Auntie Lorena, ano saan? ha? Ay, wan. Taray. Ay, ayatak ni Lorena. Masairak lang iti panagsasaw na kanya. Anya laki din na yan, Uncle. Kasta talaga ti agaram. Ano sa nyo, Kung baliwam ti pamayam nga agaram. Ang mga no di na magustuhan ti panagsasaw. Anya, kat numayat mo ti pamayak nga agaram, ti kunam kide, agpangpangina day ja Lorena. Oho, kunam lalo asino. Ay nangkal, saan kayo amawatan? Ay ayatin nyo unayaw negatibo may tibagbagayaw, may papankin kwa na. Ay, yan niya laki day nangkal. Ne, apay nagsubli ka manan, Bansyong. Anya pa'y ayat, ti kayat mo nga ibaga. Ay kasi ti sigod umay ka manan armain. Ay, talaga adi ka makauawat, Bansyong. Imbagak lang arudan kan ka, asaan ka nga ayatan. Aginggat di nakaklunan, di ka sardengan nga armain. Oray agan ano ka, talaga asaan ka nga ayatan, Bansyong. Ngamin, awan at talaga ti mariknak apanagayat kan ka, nga oray may sa porsyento. Anya, Wan, iso apang nga asim ha, di kan agsubsubli ditoy. Disturbo ka lang. ay agsubli ak Lorena. Gapot ka kayat ko nga ipakita asa anak nga agsardang amang ipanagnag iti kinapudnukin ka. No retreat, no surrender ako nada. Ay nabansyong, pangaasim ka diya. Amangan no agbutang dagiti customer kan ka. Amangan no mabankrupt ti restaurant ko. Gaputa mabuteng da, di ta pa nag-group-ropam. Anya, Talaga aloyal kan ka ni Uncle Bansyong, Auntie Lorena. Ay, Apay, diyo ka di kayat ni Uncle Bansyong? ay na, asino kumamat nga iti mangayat iti dayja a tao. Kano kasla arak ti pan nakadanumnan. Ah? Apay nga katawa ka, Eva. Grabe matday takas laarak ti panakadanom na ante. Katuan man, kita man. Tunggal umay dito restaurant. Kasla saan nga digdigos. Uray kumaan no saan nga atidog ti buok kan barbas na. Ante? Ay marurudak. Amangan kit dino agbuteng kan kuana dagiti customer. Awanton ati mangan dito restaurant. Ay na, da kayo umat ante. Saan ama pasamak dayta? Di kay madanagan. Mano adara say na nagsubli-subli ka diyan ni Lorena. Yung isulat tamad nga isaw. Wen nga raw Uncle Bansyang. Nung nga isardeng yon, ti agaram king kwa na. anya, Wen Uncle, tani. Imbaga na mutin ka na kayo, di na kayo kayat. Mangrik na kayo mutin na Uncle.
Ha? Un nga ro tata. Kasla ka asi kayo lang, agsubli-subli yan na. Ay, sana ka maupay. Agar maklata, aging nga awan makitak nga asawa na. Ngam siyak mo titaktakan niyo, Uncle. Siyak pa di nakakaasing at bagbagkat ka dagiti nagadwa pasarabo yung ingwana. Kasano nun ni Pare Rico gayam tayayatin na? Anya? Agpanunot kayo ng Uncle. Ay, sana mabalay. Sakla ang timang tagik ko iti panagayat ni Lorena. No kasapulan nga ala kiti dinarasan, arabida kon. Anya? Ha? Anya? Nagturod kayo mutin nga mangibagay ti dayta, Uncle. Kit ultimo karabasa nga isagot ko itar-arman nyo. Di yung mabagka. Anya laki din. Ay, bigbigat, ngam sikat ti kaunaan a makitak dito'y restaurant ko, Bansyong. Ay katuan a Lorena. Tapno siyak ti umuna ang makitam. Di ka mang singa, Bansyong. Bisi ak. Awan panawon ko a makisaritakan ka. Di ka din agungit, Lorena. Smile. Hey! Makapabwisit ka! Talaga ka di nakmayat, Lorena. Saan nga rod? Narigat aya nga awaton dayta. Di ka kung kita! Di nakbastusan! Lorena. Anay ko. Anay, bimukol santin na tamaan. Hindi impakul mo kanya. Impang ormo mutin dahil sa aklaw ti bulalo. Dayta ti maganab mo, Bansyong. Di kanto ngamin makauawat. No imbagak adi ka kayat. Talaga adi ka kayat. Iso adi nakbastusan. Ay, tawanan, Uncle. Di ka man kumanatawa, Troy. Ala, agawitan. Ha? Pinang-or na kamutin ng ti Lorena itaklaw, Uncle. Apang aron akatawaan na. Ay na, Uncle. No dimngag kayo ko mga men. Saan na napasamak dayta kada kayo? Ken apay ngamin amang kuldi-kuldit kayo. Iti pa'y sikat na. Agin lang da niya, Lorena. Kayat labot lang. Ay na, Uncle. Saan ngamin amay parbang tinaramid yaw? No imbaga na adi na kayat. Huston. Di yun ipilit ti bagiyaw. Kitaan niya man. Pinang-or na lang dahil tamuging yaw. Malawanan. Huskon. Di na ko katawaan, Troy. Agawitan. Sakit ang timugin ka. Agat bulalo pa yan tibanok. Ay, nyalaki. Di ngamin, Uncle. Unay mga minan dahil nga ayat-ayat aya. Makapasakit gaya, metirik na. Ay. Kaasi kayo pa, Uncle. Huston ko nakmat, Troy. May saka may talamang sutil tamo. Alam mo na, pasensya kayo ng Kalbansyong. Kastagayam ti epekto ti mapaay. Naungay, kaskada agmomoryo. Agasam man, ante. Sure hit kayo, mat. Anya sure hit. Kano na minsan lang nga pinang-oryo. Natamaan adagos timuging ni Uncle Bansyong. Dagulit met ngamin. Imbagak lang nga ruden nga awan apulos ti mariknak a panagayat ken kuana. Ipapilit na pailang ti kayat na. Mayat gayam tikas jay ano at dadagulit, ante. Pang-urang iti aklaw. Kitaan nyo man, rimwar adagos ni Uncle Bansyong. Ay. Jak imbaga atuladam tinaramid ko, Eva, Ante. No adagarum kan ka, kat di mo kayat, kasaritam latay tinasayaat. Ipakitam latta ti respeto kan kwa na. Tapno nasayaat kalatta kan kwa na. Nga oray di mo awatin ti ayat nga idatdaton na kan ka. Mawatam. Wen, ante. Kung kunak lang dayjay, Ket agyaman iti pamagbagayaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din.
isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.